Unsa naman eh, unsa naman eh. Unsa naman eh. Buhi na ta pa. Og dili na ganahan guys. Ayaw na sige gunit. Buhiin na. Kay pauli na ta. Puli na ta, puli. Let's go, puli. Hindi na makaya. Ari tadi. Tago tadi sa loyo sa kon. Islamundo. Oh, pabang kayak. Pabang kayak. Wala ba sa driver? Kay Minyo. Oh, pabang.